Hello ka parokya, aduna nasad kita isgutanan karon mahitungod sa liturgical music kini ang awit sa pag-andam sa halad. Tulo ka butang atong hisgutan karon. Una, pwede kaayo manganta sa offertory chant ug non-Eucharistic songs. Pwede kayo dili mahisgutan ang bread and wine. Pwede kayo manganta og mga kanta sa pagdaig no gikan sa mga salmo ug pwede kaayo nga instrumental music lang. Ikaduha, pwede kayong manganta bisan og walay prosesyon or paso o pwede pod maghilom lang. Pero ang paghilom ug ang instrumental music ginadiscourage ni siya kung Easter seasons. Ikatulo, ang tempo niini kay dungan sa paso or baklay sa mga ministro no nga nagprosesyon. Unya maundang kini sa panahon nga naghugas na sa kamot ang pari or ang altar boy nag-insenso na sa mga tao. Paki-share ug paki-like ani. Salamat ug God bless kaninyong tanan.